ka-19 anyos nga taga-syudad sa Talisay, ang ginganlang Sinulog Idol Season 6 Grand Winner kagabi dito sa Fuente Osmeña Circle. Si Cristina Cassandra kun Casey Dilaw ang nakadaog sa maong kompetisyon ug siya ang ikaunom nga Sinulog Idol champion. Matod ni Casey, wa siya magdahom nga siya ang mapilian isip Grand Winner. Sobra jud ko ka-happy. Dahil grabe ako kalipay nga. Wala jud ko ga-expect nga makakuha jud ako ang title sa Sinulog Idol. Then overwhelming kaayo jud ang feeling. Pa jud ko kagat over. Gikanta ni Casey ang mga kantang Hero ug Somewhere. And then a hero comes along with the strength to carry on. Ang second runner-up mao si Charlie Sumalinog ug ang first runner-up si Joelyn Catamora. 30,000 pesos ang premyo sa Grand Winner, 20,000 sa first runner-up ug 10,000 sa second runner-up. Ang amahan ni Casey nagkanayon nga ang ilang bugtong anak ang gusto gyud mo apil sa kompetisyon. Siya ra gyud kanang ganahan lang siya mo apil gyud. Mo to nga sige okay. Sa una amo siyang gi-stricto party ana kay gusto na mo ang priority iyang pag-eskwela. So karon third year na siya sa normal. So amo siyang gitagaan og time nga ma-enjoy ang iyang singing career. 9 anyos pa lang si Casey, niapil na siya sa Little Big Star sa ABS-CBN apan wala makadaog. Bisan pa man suportado siya sa iyang mga ginikanan, kinsa nagkanayon nga ang musika dako nga parte sa ilang kinabuhi. Okay, puro sad mi niagi experience of pop music. Mao na jud ang among kuan ba, among kinabuhi ang music. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.